nakasunod yun, nag-isa. Ay saba mo. Pintakpan to. Kalit-kalit, nagsunod. Isa. Kita na piknik ba? Uy, nagkumurata na kami, kumiyaway, kumiyaway. Ay, actually, di na kita kasulod, sa guys, kay wala naman tayo sticker nga tuan eh. Kawat-kawat na lang ato pagsulod. Dari kanang tay bantay na lang ba? Uyawan man ko. Oy. Kasulod dito. Abang ko magkuha sa mga tao.